Bunog sa nagkadayang parte sa iyang lawas ang gikamatay sa singer nga si Arnold Masamlok niadtong Oktubre 23 ug dili sa giingong pagkalunod. Kini ang migawas human gihimo ni Dr. Galvez sa Philippine National Police Crime Laboratory ang autopsy sa patayng lawas ni Masamlok niadtong Oktubre 30. Nakita ang patayng lawas ni Masamlok daplin sa sapa nga dunay bunog sa lawas apan sa inisyal nga report sa Bansalan Police nalunod kini kay ang gibasihan didto man nakita sa daplin sa sapa ang iyang patayng lawas apan dunay pagduda ang pamilya. Gipailawom ang patayng lawas sa autopsy kay dili mohatag og death certificate ang Mabama Hospital nga namatay si Masamlok sa pagkalunod ug tuod man migawas nga namatay kini tungod sa mga bunog sa iyang lawas. Niadtong gabi sa Oktubre 22, naghatod-matod pa og pasahero si Masamlok gikan sa lungsod sa Matanao paingon sa lungsod sa Magsaysay kay magkasikbit man kini nga lungsod. Og mao na kadto ang katapusang gabi nga nakitang buhi si Arnold ug human kini gisita sa usa ka barangay tanod didto sa barangay Kasuga sa lungsod sa Magsaysay. Among gipangutana ang usa ka driver sa habal-habal nga nagtapok sa kanto sa lungsod sa Magsaysay ug lungsod sa Matanao kung diin mao ang giagian sa motor sa biktima. Kung nakaila ba sila kang Arnold Masamlok. Sir, membro ba sa inyong grupo sa Balabal din si katong Arnold Masamlok? Gyud. Dili man siya mimo wa mangani ko kakita na unsay dagway ana diri. Nakadungog mo atong naipatay na kitaan sa may sapa sa Matanao? Oh, igora pod ko nakadungog. Nakadungog ko ato. Unsa inyo nadunggan ato nga kaso? Kay ang mga istorya ra man pod akong nakuanan ato pod sa mga tao niya kuan dahil na kuan man ko to sa kuan Facebook. Mao to kabalumi nga nya na. Pero dili membro sa inyong grupo sa Balabal si Masamlok. Dili. Wala gyud. Kay migawas na ang resulta sa autopsy. Kaganina, akong gipangutana si Davao del Sur Provincial Director, Colonel Giuseppe Heralde, kabahin sa autopsy report ug mao kini ang iyang gisaysay. Ani ma'am ang posibleng nga cause of death, katong injuries niya secondary to fall daw. Posible katong pagkahulog niya, mga injuries nga na-incur niya dito kay nakasangit man siya sa kahoy, mo to'y posible nga yung ikamatyan. Hindi yung pagkamatay nga dahil sa lunod, kundi katong posible namatay siya dito sa pagkahulog niya. Okay. So kung either ang thin line is kung nahulog siya pag-ambak or naay nagtulak niya dili ma-determine. Yes, ma'am. It may either be usa siyang ningambak or naay naghulog sa iya. Aha. Pag-ambak niya or pagkahulog niya, posible nga naiguo siya sa kahoy. Would that mean? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Muna ang istorya sa pag-autopsy. Ang hinungdan nga pagkamatay niya, dili siya patay daan ng hulog, kundi buhay siya nga nahulog, tapos namatay siya tungod adto. Tungod sa injuries nga iyahang na dawat sa pagkahulog niya. Among giadto ang Matanao River kung diin matod pa miambak o nahulog si Arnold Masamlok niadtong Oktubre 22. Kay normal man ang panahon ug wala nagbaha atong makita nga mabaw kaayo ang tubig ug kung mahulog o muambak ang usa ka tawo igura kining mapangos o dibakha mapiang o mabunog. Kung ang teorya miambak ang usa ka tawo natural nga mukapakapa kini samtang ana sa kahanginan ug magbukad ang iyang kamot o palad kung kini mamatay. Kung pananglitan gitulak kini natural usab nga mag-abri ang iyang kamot o palad kay mukapakapa usab kini. Apan sa mga hulagway ug sa pisikal nga itsura sa lawas ni Arnold Masamlok namatay kini nga nagkumkum sa iyang kinumo nga murag nangusog hangtod nga nawad-an na kini sa iyang kinabuhi. Miambak man o gitulak, gikulata man o gipatay. Kana ang pangutana nga ang hayang sutaon o kinahanglan nga ipadayon ang investigasyon. Ug matod ni Davao del Sur Provincial Director Colonel Giuseppe Heralde, Actually, naghatag ko instruction kay Major Tercero nga palaluman pa o check nato din mga background atong allegedly present during incident, no? Kaya basig makakuha tag mga information dito
na makalipon niya po sa pag-file of kaso against those posible nga nag-commit sa crime kung na may crime nga naitabo na. Samtang nagkadugay, nagkalalom ang investigasyon ug padayon ang singgit sa pamilya nga hustisya. Kay naagrabyado kini ug nawad-an og kabanay. Usa ka sensitibong hisgutanan sa mga membro sa tribong Blaan. Mihungaw ang istorya nga posible kunong mangayaw ang pamilya aron makabot ang hustisya. Actually, ang pagpangayaw, ma'am, part na silahang tradisyon, no? Pero sa apo lang, na atong angayan gid na dili nato na ipaabot na insidente nga mahitabo tungod kay another life na po ato ang posible nga magkuha na mawadaan na po na tao posible na mabiktima na nga posible nga pagpangayaw. So ato agid ang ligayan, ma'am, na dili na siya mahitabo. Anyway, ang PNP will do its part naman to really dig deeper as to what really happened during that incident pagkamatay ng Masamlok. No? Rest assured nga mga relatives na ato aging i-explain sa ila ugod sa may dagan sa tuwang investigation para po na-satisfy sila. Kaya for us, kung mag-ingon sila nga mag-commit sila og pangayaw, then definitely the full force of the law na po, ang police, ang gobyerno will go against them kung kinsa man ang involved sa pangayaw. So, dapat dili sila mabuhatan na. They should wait for the result of the investigation and then kung sa may dagan, then magbutabang sila sa PNP. Kung na sila mga informations that would lead to the solution of the case. So, mo ginay dapat nila nga buhaton. Hila nga matuwag yun, ani nga gusto nga buhaton, balikan dito ang area o palaw mo na to ang ato ang investigation. Kasi na tayo mga tao din nga gusto nita nga mutabang sa tuwa pero wala pa lang naduol sa pulis. So mo na to ang i-identify o kinsa man ang mga gusto niya mo testigo kung naamang insidente nga naitabo dinhaan ang area. Dili ko no nakita ang patayng lawas ni Arnold Masamlok na tumilabayng simana sa unang investigasyon na anod ang biktima sa sapa og nalumos. Apan sa resulta sa autopsy, wala kini na maulumos kay walay nakitaan nga tubig sa iyang baga. Dunay pipila ka nag-ingon, posibleng nahulog si Arnold gikan sa tulay ug nasangit din hitungod sa dakong baha. Daghan ang mga pangutana sa iyang kamatayon. Daghan og pasa sa iyang lawas, daghan og bunog sa iyang kalawasan. Apan kining tanan, matino lang kung ang pamilya ug ang otoridad maghiusa aron uting kayon ug makitaan ug makabot ang tinuod nga hustisya. Gikan nini sa Nuclear Bansalan, Davao del Sur, Edith Cadoay, News 10 Philippines. Stay safe!